Pa, daghanan nagplastik atong natigom oy. Daghan na ganit nagnatigong plastik og sino. Paspasi gani diha kay ato ni ibaligya ron para makapatukod na tagbalay. Pa, dako na kay nighalin ba? Kapalit tag pagkaon na ni og sudan. Sobra pa ni sa pagkaon og sudanak. Makapatukod pag itagbalay ani. Bahala og payag-payag lang. Miya sa Philippines pa na nanatay balay. Unya nangandoy puggupa na maka-eskwela. Mao gani no nga magbinutan unya magpugi gyud. Kay ang tao nga kugihan naagyoy kaugmaon. Galingang papoy, maningkamot tudta pa. Pa, mangita pa tag daghan plastic ron pa. Unsa gani ito'y paborito ni mga sudanak? Pa, katong fried chicken na nasa TV, katong naay Jollibee. Sige lang, makapalit ra gyapon ta ng pagkauna pohon kung makawartahan na ta. Maningkamot sa kadaan. Pa, mupalit tag nindot na mga sinina pa kung nanatay kwarta para dili na tan nila sawayo na hugaw tag sinina. Sus, pasagdahay ra gud ng mga nanaway na to nga hugaw tag sinina nak. Ang importante na naningkamot ta sa tinaro nga pamaagi. Dili jud malikayan pa oy. Yanuhon na tan nila kung wala tay kwarta. Kabalo sa gyapon tan nila puhon pa. Nak, abi ni mo nakno pasabton ta ka, dili maayo ang mubalos. Ang atong himuon maningkamot ra kita kay mao na atong bugto nga ikabalos ang ato ra yung kalampusan. Ah, galingang papoy. Pwede naman siguro ka dili mo eskwela. Kay hawd naman kayo ka. Stilan jamming na puga. Sige, paspasin na nagsud ng mga plastik ya. Kaya ato na lang ipapalit sa buyer karon. Baligya na ni Migo. Baligya na mo ni Migo. Mamalit pa si Kuya plastic bakal. Ina imong kuya bata be nga, ibaligya na mo niya mong bakal o plastik. Kaya wa may ipalit pagkaon. Sige lang, ako lang yun si Kuya. Pa, makakwarta na ditaan na ron kaya nanay buyer. May lang lagi untag tinuod tong giingon sa bata nga paliton sa iyang kuya ning atong bakal o plastik para makakwarta na ta. Tulat, ragot ta diri pa. Naalag ito. Pa, nanay pa dong diri po. Anyo ni plastic ug bakal? Amo lagi dong. Ako mo palitan eh. Ayaa pa na yung bakal oy. Napay mga plastic niyo ugaw kayo. Boss, palitan na mo na o dili. Kasi kinawat niyo na. Dili boss oy. Muna in taon namong tinigom ani boss. Mabaligya na mo ni makakwarta mi. Mura magugnaw mo og kawatan gud. Boss, maluoy ka boss, palitan na in taon eh. O sige, ako na lang napalitan 200. Ah, baratuha ra pud ana boss oy. Bratuha ra pud anay mong palit boss oy. Dunga kay gamay boss. Imo na lang 500 boss. Kitaghan ba kay ning among plastik ug bakal boss oh? Bitaw boss, sus ayaw mo pagbot. Kaya ako may mapalit. Pa, saan mo ni pa? Sige. 200 lang ni. Wa may laing mo palit. O, 200 daw. Pa, gamaya na sa tunghalin oy. Dito bi. Sige lang. Ang importante nga nahalin. Migo, pilay halin ninyo. Di palit rag 200 sa mong kuya, Migoy. Grabe, jud si kuya. Bawal jud kaluoy ba? May pagkabata kay kabalo ka maluoy. Hello, Migo. Nay 500 oh. Amuan na, Migo. Ayaw lang magsaba ni kuya. Utana ni mo dong oy. Basta ayaw lang magsaba ni kuya.